Indiano nga tigpatanto, gipusil patay. Kapitulyo ng kampanya batog sa pagkatap sa HIV sa probinsya. Human nagsugbo na lista nga usa sa adunay nagkadaghang kaso. Upat sa mga tulisan sa E-Bingo Club sa Mandawi nailhan na sa kapulisan. Presyo sa utanon misaka tungod sa pagnihit sa supply. Mga padanom sa utanon nangadaot sa kainit. Supply sa tubig sa dakbayan sa Sugbo ug Talisay apektado. Bagong surface water supply sa MCWD gikan sa Carmen wala makatabang. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanitibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlawng Martes, petsa 14 sa buwan sa Abril, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang mas sa iyong pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Apektado na ang water supply sa dakbayan sa Sugbo ug Talisay tungod sa nagnihit ang supply sa tubig gikan sa mga tinubdan sa MCWD. Giawhag ang matag usa sa pagdaginot og 5 ka litro nga tubig matag adlaw. Andrea Patanya, Suginlimi. Duha na kaadlaw nga way aga sa panimay nila Nanay Maxima dinhi sa sitio Gemelina, Barangay Kiyot, dakbayan sa Sugbo. Nahibong sila kun nganong wa pa mabalik ang aga sa ilang tubig, nga niadtong Domingo pa man unta nag-brown out sa ilang lugar ug duna na say supply sa tubig sa ilang mga silingan kansang panimay nahimutang sa ubos nga bahin. Lisod yung kayo, maglisod og lungag, lisod kaligo. Wala na kaadlaw. Usa lang ang Barangay Kiyot sa 48 ka mga lugar sa Southern ug Central Cebu City ug 12 ka mga lugar sa Talisay City nga apektado sa low production sa nagkahubas nga Haklupan Dam. 218,128 cubic meters ang production target sa MCWD karong adlaw, apan 205,383 cubic meters lang ang naproduce tungod sa ubos nga production sa Haklupan Water Facility. 20,000 cubic meters na lang ang tubig nga masupply sa Haklupan matag adlaw gikan sa normal production na 33,000 cubic meters. Ang apektadong mga dapit sa Talisay City ug Cebu City makasinati og low pressure o way supply sa tubig matag peak hours diin kun magkataas ang lugar, magkahinay usab ang water pressure. Sa apektadong mga lugar, scheduled na ang pag-aga sa tubig ug gani, posibleng mumenos ang oras sa gidugayon sa ilang water flow ug 50%. Sama sa sitio Maraca sa Barangay Lahug, 6 hours na lang muaga sa ilang tubig sa usa ka adlaw, gikan sa 12 hours unta nila nga schedule kaniadto. Mupahigayon og information drive ang MCWD sa mga apektadong dapit, sama sa pagpang-apud-apud ug leaflet sa bagong water schedule. So we are starting already giving store water advisories to these consumers. So meaning they have to store water during off-peak hours or kanang minus ang mugamit. So this is from 10 p.m. onwards. Nanawagan ng MCWD sa tanan nga magdaginot og tubig karong dry spell. Base sa pagtuon nga gibuhat sa MCWD, kinahanglang magdaginot og 5 liters nga tubig ang matag household owner sud sa usa ka adlaw aron makatabang sa pag-conserve sa surface water supply dinhi sa Sugbo. Ang 5 liters of water equivalent sa usa ka flush sa standard nga kasillas, mao nga tip nila mao nga paggamit og recycled nga water sa inyong pag-flush sama sa tubig nga ginamit sa inyong nilabhan. Sa laing bahin, wa pa madawat sa MCWD ang Cebu City Council resolution nga nag-awag nila sa pagbutang og water station sa mga public areas sama sa terminals aron pagdikay nga mabiktima ang publiko sa heat stroke o dehydration. Naanda na sa MCWD nga manghatag og libre nga tubig panahon sa sinulog o sa mga relocation sites sa mga nasunugan. Apan matud nila, kinahanglan pang maaprubahan sa MCWD Board of Directors ang pagpatuman sa City Council resolution usa sila makahatag og libreng water supply sa mga public terminals. The MCWD Manggod is represented by a board of directors who are also representing the public. So we will refer the resolution of Councilor Dizon to the MCWD board for discussion. Andrea Patenia, News 5. Gihangyo ni Vice Mayor Edgar Labella ang Cebu City Fire Department nga maghatod og tubig sa Bukirang Barangay sa San Jose tungod sa kanihit sa supply. Gipahakot usab og tubig ang gagmay nga mga fire truck sa barangay sa syudad alang sa lugar nga dili kasudlan sa dagko nga water tanker. Apan wa mahimut ang Bisi Mayor kay mura og nagsalig na lang sa
ang barangay sa truck sa bumbero. Nangayo na sa tubig. So mura ba for convenience na ba dili na for out of necessity. Ang una ginatong tagaan og tubig kanang necessity panginahanglan gyud kay wa gyud tubig labi na sa katubigan. So to atay listing dito. Ya mo tong katong listing mo to'y basihanan sa MCWD nga mohatag og tubig sa mokuha sa dagko nga fire hydrant. Pero wala pa taga-kuan price kung para sa Isaka ang presyo sa mga utanon ug dili na usab maayo ang kalidad niini tungod sa nasinati nating init. Ang presyo sa uban nga utanon midoble. Andrea Patenya, Suginlimi. Tungod sa grabing kainit nga nasinati karon, naapektuhan na gyud ang mga pananom sa mga mag-uuma sa kabukiran. Misugod pagnihit ang mga utanon nga miresulta sa pagsaka sa presyo gikan sa angkatanan sa mga bukirang barangay padung na dinhi sa Carbon Public Market. Ang presyo nagsugod og saka niadtong buwan sa Marso ug mas ni mahal pa gyud karong buwan sa Abril. Ang repolyo ug pechay gikan sa 10 ngadto sa 15 pesos, karon 20 pesos na ang kilo. Ang sayote gikan sa 6 o 7 pesos per kilo, karon 12 pesos na. Times 2 sab ang pagmahal sa presyo sa beans nga tag 60 na gikan sa 30 pesos matag kilo. Ang kilo sa Class A nga broccoli tag 170 pesos na gikan sa 120 pesos, samtang ang ordinary 130 pesos na gikan sa 80 pesos. 20 pesos ang pagsaka sa kilo sa cauliflower, samtang 10 pesos ang increase sa kilo sa carrots ug tamatis. Ang tag 15 pesos nga kilo sa pipino, 20 pesos na karon. Grabe ang pagsaka sa presyo sa luya, gikan sa 60 pesos per kilo ngadto na sa 130 pesos ug sa kalabasa nga 28 pesos na gikan sa 12 pesos per kilo. Mamahal gud ang utanon basta tinginit kay di man makatubo kay ang utanon unya mo mudaghan ang mga dangan kanang mga insekto mukaon sa kuan kay initan sila magpabugnaw man sa ilaw nya mao na mo mahal kay munihit ang produkto. Gawas nga mas mahal ang utanon karon, mas bati pa gyud ang kalidad niini tungod sa kainit. Mao nga tip sa mga naninda ngadto sa customers nga mangumpra og sayo aron makapili sa maayo nga klase sa utanon. Mulahi kung ting-init mugagmay unya daghan na siya bangag-bangag nga kaunon atong mga insekto nga magpabugnaw sa ilaw. Ang mga nangumpra, mitsabaw na sab sa mahal nga mga presyo, sama ni ining si Nanay Lukring nga among naabtang nangumpra alang sa iyang sari-sari store. Matud pa, apektado kaayo iyang negosyo ni ini. Pulisod jud kay parehan ako nga negosyante. Sa una barato ra gud kay ni di ba ni tag cheese. Karon ni kalit og 20 di doble. Ya sa amo sa pagminudo dito sa amo sa Orhelio. Mingon din nga dollar maggyud dollar gyud. Kaya ako baligya sa una tag 5 ra gud ya karon ni tag 10 na pod. Mga dollar kaayo mo na sa imo palit ya dollar. Pero walang sila nasayod nga ang among bulsa mo'y unang nga buslot. Posibleng mulanat pagyud hangtod sunod buwan ang mahal nga presyo sa mga utanon, kay matud sa Pag-asa, gipanglantawan nga mas musaka pa ang temperatura sa buwan sa Mayo, ang labing init nga buwan sa tuig. Andrea Patenya, News 5. Nangampanya ang Provincial Health Office sa Sugbo alang sa pagpugong sa pagkatap sa HIV sa probinsya. Jinky Rosit, Suginlimi. Ang syudad sa Sugbo lakip sa unom ka mga lugar nga adunay labing daghang kaso sa HIV nga nanakod pinaagis sa pakighilawas. Tungod niini, ang Provincial Health Office may paygayon og mga training orientation sa mga kalungsuran aron paghatag og impormasyon kabahin sa safe sex. So when we go around, we're not just literally going around to spread the advocacy, but it's usually through that. Sumala sa report, ang nagunang hinungdan sa pagkatap sa HIV mao ang paggamit sa recycled nga syringe alang sa pag-inject sa gidili nga drogas. Buot nila nga kapugnan ang pagkatap sa sakit gumikan sa pakighilawas ug sa HIV. Protect yun, good. Protection na lang yun. So if we cannot have abstinence in capital letters, you can have it in smaller letters. And of course, condom will be the best. Practical, no? But Gawas sa miaging tuig, dindo na usab usa ka lalaki nga nakita og simptomas sa full-blown AIDS, way laing report ang lalawigan nga adunay nataptan niini. Jinky Rosit, News 5.
Nakauli na kagahapon ang mga pasahero sa nalunod nga pump boat gikan sa isla sa Camotes. Nakita na usab kagabi sa mga mananagat ang pump boat nga ilang gisakyan. Leslie Camina de Vistil, Sugin Limin. Pagkalas 9 ang takna kagabi nasigpatan sa duha ka mananagat ang pump boat nga MV Simeona nga naglutaw-lutaw sa laod nga wala nay pasahero. Giguyod nilang Romeo ug Giovanni ang pump boat padung sa mama dinhi sa City Umahayahay 2, Barangay Katarman sa lungsod sa Liloan. Kabot na mo di daplin. Mo ni among gipunduhan una. Dayon among tikuang niya di man matikuang among tangtang ning usa ka katig. Gipaabot nila nga kuhaon sa tag-iya ang nalunod nga pump boat nga gisakyan sa 15 ka tawo gikan sa Camotes paingon unta sa Danau City. Niabot kagahapon sa hapon ang 11 ka mga sakay sa pump boat. Sakay sila sa barkong Wonderful Star sa Robles Shipping gikan sa Ormoc City nga mao ang nakabangal og mi-rescue kanila human sa 2 ka oras nga pagkalunod. Matud pa sa presidente sa Robles Shipping Lines, Joy Roble, mitawag kaniya ang kapitan sa Wonderful Stars nga si Rodolfo Saavedra ug mipahibaw nga ilang i-rescue ang mga tawo naglutaw. Nananghid lang po. So ako sinagingnan nga, sige, basta makuha na ninyo tanan, ma-retrieve, tagaan og pagkaon, tagaan og sinina, ipahilo na sila og maayo. Og naamang gani nga kining mga samdon o naglisod, i-announce lang po diha basig na pasahero nga on board nga doctor or nurses nga makatabang sa ilang gikinahanglan sa parte sa medical. So, pamsa ta kay bawa na og taga-asa pag na sila gud karon gawa pang klaro nga kon. So, para nako kay na naman tas tunga-tunga between Ormoc and Cebu, diretso na nato sa Ormoc. Samtang naglawig paingon sa Ormoc City, nakitaan sa mga tripulante sa barko nga adunay nagkidlap-kidlap nga suga diha sa kadagatan ug ilang gipadul-an. Suga kini gikan sa cellphone sa sakay sa nalunod nga pump boat. Ang patron sa pump boat ug kauban niini nga si Inigo Rondalo ug Avelito Flores gipaubos sa interogasyon sa buhatan sa Coast Guard sa naitabong pagkalunod. Suway untang gikuhaan ug habig ang duha. Sorry na. Pero tinuod mo, mismo sa kasentay naman, no? Kana na silang pamutana, no? Bakyaw mo ato nila? Ay na lang, mana mi kuha lagi, mana. Wa mi matot. Matud pa sa spokesperson sa Coast Guard Cebu, Weniel Asgona, pugos nga gihangyo silang Rondalo ug Flores nga mobiyahe sa mga pasahero nga wa makasakay sa MV Humilia gikan sa Camotes paingon sa Danau City. Si Asgona nanawagan nga dili mo pakyaw sa mga pump boat nga dili para sa pasahero. Hiring this kolorom. So mao pa man po natong panawagan ni adto pa sa atong mga pasahero ba na dili uta sila mo patronize aning mga kolorom na mga bangka. And of course, kaning mga kolorom nato ng mga bangka, these are not insured, no? So, hintahin ni mga aksidente, dili ta makakuha sa atong mga pasahero na nasa may mga insurance ana. Leslie Camina de Vistil, News 5. Nasayran atol sa Police Coordinating and Advisory Council meeting nga ang Cebu City Police Office ang adunay kontrata uban sa service provider nga nagprocess sa mga gilukat nga police clearance. Apan napakyas gyapon sila pagsubay kun hain paingon ang bahin sa City Hall sa gikolekta nga service fee. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Ipatawag pagbalik ni Vice Mayor Edgar Labilla ang hepe sa record section. Inspector Roy Manggilimutan sa Cebu City Police Office. Wa matino ni Labilla atol sa PICAC meeting. Ang kabahin sa 35 pesos nga giingong gikulikta sa usa ka opisyal sa City Hall gikan sa service fee, paglukat og police clearance. Sa PICAC meeting kaganihang buntag nasuta nga ang adunay kontrata uban sa service provider nga FAB IT Solutions tali ang Cebu City Police Office. Kita nga contract agreement which was signed December 13 pa on the 9th day of December 13. The contract was entered into by and between the City Police Office represented by the Metro Cebu Policemen's Multipurpose Cooperative on one hand, and of course GLRC IT Solution on the other hand. This GLRC IT Solution is the service provider. Nya na sila kontrata na sila mooy mo kuha sa tanang mga applicants. Ang FAB IT Solutions mausab ang nakakontrata sa Mandawi, Talisay ug uban pang dakbayan sa nasod. Apan wa matino kaganiha ang kalambigitan ni Henry Tumalabgad diin base sa dokumentong nakuha nga pinirmahan niini. Si Tumalabgad maoy ni kolekta sa 35 pesos. Dito na si Henry Tumalabgad. Tumalabgad. Maoy
tigkulit na aning 35 pesos sa 80 pesos nga giingon sa pulis nga may Atong tanaw na, pero ato sang tanaw ang documentation, no? Matod ni Labilia, iyang ipada ni Inspektor Manggilimutan ang mga dokumento nga gipirmahan ni Henry Tumalabkad kinsa mao ni pirma sa pagdawat bahin sa City Hall sa service fee. Hangyoon usab ni Vice Mayor Labilia ang service provider nga paubsan ang bayranan sa police clearance alang sa lokal nga pantrabaho kay kasagaran nila nag-apply pa og trabaho. Ray Pasaporte, News 5. Gitahasan ni Governor Junjun Davide ang Provincial Environment and Natural Resource Office nga mao ang kasamtangan nga mugukod sa iligal nga pagpanagat sa lalawigan. Gipirmahan ni Governor Junjun Davide ang executive order human mibiya ang pangulo sa Anti-Illegal Fishing Task Force nga si Romeo Tapayan. Matod ni Ethel Natera, wa maundang ang paggukod sa Kapitolyo sa iligal nga pagpanagat bisan sa pagbiya ni Tapayan. So doon na sila mga giplano karon nga pamaagi apil ang mga education campaign. So ato gid siya sa sa grassroots ato sa mga lungsod. Unom sa upat ka mga sospek sa pagpanuli sa e-bingo club sa Mandawi, nailhan sa kapulisan ug gipasakahan og sumbong. King Perez, Suginlimi. Gipaabot na lang sa Mandawi City Police ang warrant of arrest gikan sa Mandawi City RTC batok sa mga suspetsado sa pagpanuli sa 8 e-bingo club sa City Times Square. Nailhan sa mga empleyado sa bingo club ang mga tulisan. Pinagi sa Row Gallery nga sila si Mario Ramitre, Michael Florida nga mga taga Lawis Ozamis City, Richard Daguman alias Tangkad ug Ruel Remedios alias Yoyong. Si Michael Florida adunay pending warrant of arrest gikan sa Police Regional Office 10 tungod sa pagpanuli sa usa ka bangko sa Cagayan de Oro City. Samtang laing duha ka mga suspect wa pa mailhi. Matud pa sa hepe sa Mandawi City Police nga sakop sa Ozamis Robbery Group ang nanuli sa e-bingo club. Well, we have to wait for the kung masyuhan warrant of arrest, then of course principally the personnel from Mandawi City Police Office ang mangunay pagpangita, of course with the help of other police units. Matod ni Senior Superintendent Baldebrin, nagpabili ng ilang pagsusi sa anggulo nga inside job sa pagpanulis. Maki-coordinate sila sa kapulisan sa Ozamis ug ubang lugar kung nakita ng mga tulisan silang lugar. I-try na itong pangita sa ubang nilang possible hideouts dire kaya naman sila mga lugar na doon. Baso lamang niya pa sila. If not, we will coordinate sa lugar ng walang ikanan, ipa-locate na ito kung ito ba sila. Pero as of now, while pa ang warrant of arrest, wala pa tayo nila. Niadtong Marso 23, 1.5 million pesos ang nakuha sa robbery group gikan sa e-bingo club. King Perez, News 5. Gikiha sa hepe sa Alcoy Police Station ang babae nga nagduwa og tong-its kinsa na masangil kaniya sa pagpanagpa ug pagpamusil gamit ang airsoft gun. Sila ginaantig nga mao'y gidakop sa hepe sa Alcoy nga si Police Senior Inspector Jomar Medil atol sa usa ka anti-illegal gambling operation. Ikiha usab niya og illegal gambling ang Municipal Councilor sa Alcoy nga si Nicolas Fuentes Jr. uban nga wala mailhi nga nagduwa usab og tong-its. Ang hepe sa Alcoy na atubang usab og administrative investigation tungod sa reklamo ni Antig nga pagsagpa kaniya og pagpusil gamit ang airsoft gun. Police operational procedures nga gisunod nato in every conduct of operations, and using an airsoft is not part of it. Usa ka Indian national nga gikan naningil sa iyang gipautang gipusil patay pasado alas 8 kagabi sa Lapu-Lapu. Leslie Camnade Vistil, Suginlimi. Nahagba tunga sa karsada sa Sitio Abuno, Barangay Pahakdakben sa Lapu-Lapu si Jas Winster Singh Hill nga usa ka Indian national. Paingon na untang muuli ang biktima dihang gipusil sa duha ka tawo nga nagsunod niini nga nagmotorsiklo. Tulo ka kabhang sa kalibre 45 nga pistola ang na-recover sa kapulisan. Huwag tayo mo gisundan ni siya. Simple kaya gisundan kay ang tanan naman siya isamad sa buko-buko. So pasiga drive siya sa motorsiklo padung uli pusil pagkatumba siguro kay usban po sa mas may og sa naong.
Matod sa asawa sa biktima, nanawag pa ang iyang bana alang sa pagluto kay mupauli na silang balay. Gibutyag sa asawa nga adunay gikalalis ang iyang bana nga nagproblema sa pagbayad sa giutang nga dakong kantidad gikan kanila. Na siya nakalalis taon na. Igsuon sa nangutang namo. Naka-recognize ra ka man. So, morning gididahan. Usa sa to siya akong gidudaon kay buhi man sa istorya. Ngaon sa man. Nga pwede niya ipapatay akong bana. Para tarong na natanaw siya keso ba? Unsa ni problema kinsa niya na? Nasayran sa kapulisan nga tulo ka tuig ang milabay. Gisuwayan usab og pusil ang biktima. Personal nga panagbangi ang usa sa nakitang motibo sa pagpatay sa biktima. Dili ta makakuha na tulis kay naarma ang kwarta, yung cellphone na ara. Posible, basic business related kay nagpautang man siya. Actually, naanin siya history before mga 3 years ago sa theft and robbery section pa ko nasa. Pusil na niya before. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Wa pa mailhi sa kapulisan ang nagpusil sa inahan ug anak sulod sa usa ka jeep de pasahero sa Mandawi City. Apan matod pa sa direktor sa Mandawi Police, duna sila'y nailhan nga posibleng mastermind sa nagpagpatay sa minor de edad nga si Kim Espina ug pagkaangol sa iyang inahan nga si Priscilla Patino. Bisan og nakuhaan sa CCTV camera ang krimen, kutob lang sa profile sa suspect ang nahipos nga impormasyon sa kapulisan. Nagpabiling motibo nga giimbestigar sa kapulisan ang pagkabugtong sumusunod ni Kim sa katigayunan gikan sa namatay niya nga amahan nga usa ka hapon. Alang-alangon ba kay basin yag ma-premature ang atong pagkuan. But from the statements of the witnesses and the relatives, natay lead. CIDG nakadawat og impormasyon nga anaa sa Bohol magtago-tago ang tulo ka mga pulis nga akusado sa pag-ambush kay Attorney Noel Archival ug mga kauban. King Perez, Suginlimi. Human gitahasan sa korte pagdakop sa tulo ka mga akusado sa pagpatay kang Attorney Noel Archival ug mga kauban, gihulma sa CIDG ang usa ka tracker team. Ang CIDG mao ang gitahasan ni Judge Soliver Peras sa Cebu City RTC Branch 10 sa gi-issue niini nga alias warrant of arrest batok nila ni Chief Superintendent Romualdo Iglesia Jr., Senior Inspector Joselito Lerion ug PO1 Alex Bacani. Ang CIDG nakadawat og impormasyon nga tuwa nagtago sa Bohol ang mga akusado. Usa sa mga akusado nga si Lerion, taga Bohol. Kung ako, dili ko sa Bohol. Why? Dali ka mailhan eh. Di ba? Unlike sa Luzon na medyo daghang tao, daghang kataguan. Unlike diri sa ato Ang pagpangita sa mga suspect gitaha sa tanang regional officer sa CIDG. Tambag ni Armendares nga mas maayo nga musurrender na lang ang mga akusadong pulis o katubangon ng ilang mga kasong murder o frustrated murder. Siyempre, dati pulis, di ba? Mahanap po sila og kanang strategy po para di sila madagpan. King Perez, News 5. Mangita ang Kapitolyo og volunteers gikan sa mga law schools aron pagtabang sa mga kaso sa mga binilanggo sa CPDRC. Jinky Rusit, Suginlimi. Gipaybaw sa Kapitolyo nga dunay pagtugot ang pamilya sa pag-cremate sa patayng lawas sa Australian national nga si Hilton Munro nga naghikog sud sa CPDRC niadtong Sabado. Matod ni Ethel Natera, ang labaw sa CPDRC mo'y nangitag paagi aron ipaybaw sa Australian Embassy ang nahitabo sa ilang piniriso. Habit na dahil nas ginikanan nga kada buntag alas 7:30 sa buntag manawag na sila ato sa CPDRC. So atong adlaw pagkahitabo nga nahibaw-an to display 7:15 kasi 15 sa buntag pero nalawan sila 7:30 so patay na. Kagahapon, misugyot ang nagduma sa CPDRC sa pagkuha sa serbisyo sa mga paralegal officer aron mutabang sa mga kaso sa mga binilanggo, lakip sa usa ka psychologist nga muhiling sa mental health sa mga piniriso. Apan wa pay mahatag ang Kapitolyo nga paralegal officer, busa mangita sila og mga volunteer gikan sa mga law students sa universidad. Ang ilang di pa man sila mga abogado, ang ilang mahimo is pag-review lang sa mga kaso. Ya, based sa ilahang naibawan, muhatag lang recommendation lang.
Pagkakaroon mangita pa og psychologist ang Kapitolyo nga mo'y muhiling sa mga inmates nga naay problema. Matud sa Provincial Health Office, mudangup unya sila sa PCWC, PWC ug PSWDO nga posibleng makahatag og psychosocial support sa mga binilanggo. Whether we do have any of our RSWOs who are trained on this. But from our office, we don't have. We realize the acute need. Jinky Rosit, News 5. Mga kahimanan nga gigamit sa illegal nga swertres na sakmit sa mga barangay official sa Mabolo. Ray Pasaporte, Suginlimi. Nga swertres, gipangsakmit sa mga barangay official sa Mabolo. Matod ni Kapitan Rinaldo Umpok, sa 20 kasityo sa iyang barangay 8 niini, dunga nilang gipangsikop sa miaging simana. Matod sa Kapitan, daghan pang kahimanan ang wa nila nakuha atol sa operasyon, kay gipangtrangkahan sa operator Human Masayri ang ilang operasyon. Na-tape na naman gusto nga, na naman yun, plantarya naman yung kayo. Plantaran ni Casta. Oo, na-nagyot sa kuwan, na-stop daan. Wala nila gipahibalo ang ilang operasyon sa kapulisan sa Mabolo Police Station. Human siya nasagmuyo kay gipang uli sa mga pulis ang ilang gipang sakmit nga gamit sa illegal swertres. Ni kuan sa computer nga owning the said computer. So giuli na to kay number 1. Dili kita ang nag-apprehend ato. At the same time, it was just gipa-custody sa tuwa. Gitugaan ni Kapitan Ompok, problema sa iyang barangay ang illegal nga sugal og drogas, butang nga giangkon sa hipe sa Mabolo. Yes, dili na to na ikalimod the presence of ganing drugs, no? But we are not sitting on our chairs lang kabay na aning butangan, no? We are relentlessly conducting to ang anti-illegal drugs operations. Especially we are targeting those who are involved as pushers. Because ato ang ginatarget ang pusher because of our demand reduction. Gikatakdang i-turn over sa pagkor. Ray Pasaporte, News 5. Pausap to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!